daw. Una lang mo, gamay. Doon sa clutch. Ay, atake na yun. Doon, siya. Segunda. Mau ni challenge dagha angkas ba practice. Ibawa yung mga kinabuhin daan mo dyan. Practice ba? Kalimot sa clutch. Oo, lagi clutch. O yan lagi ka clutch. Buhay ang senador. Hindi ka ang senador. Kaya putong man. Miga love shout out. Jubilin Pilos. Karon ini. Daghan kay kinaban ni kinabuhi kidala. Ani mo tanan. Naano ko tanang kinabuhi. Kamao ka mlogger balik. Kadungdong ka sa iyagi. Loger. Oh, ikaw Nga human. Masama to loger 3, 3 sira. Sira na no. Oh. Oh, pwede Kay loger na to. Yung terang to ayo. Yung terang ka balik kasi kontra. Ah. Ayo sa utong kay si kwarta utong kayo. Kwarta. Oh, tawat ka lugar. Ganang alala. Ganang 1,000 ay kwarta. Tanawa rin daw kaputi ang natunga ba ang musika sa bongbong tanawa sa ita. Ah, sira. Kahinay. Sira. 3 sira. Tersira Ato dito habak dito atubangan. Oh, That's sa punta. Oh, totoo. Sus, Ginoo. Si Yumi. Si Yumi. Hinay man kuan gapon. Sige lang. Sa daog ka. Apa tulba ron na. Mabawi na. Doon na matatapos. Dublin. Ang yun na, ang tersira man. Nakatos sa dubila. Ay, puno na kwarta. Sira ka. Pagkatanaw mo pili. Una lugar ba ka? Karon na napunta yung Mas bali pag mas gatlin ka din ka sa tunga. Ha? Karon na napunta yung mga kabros. Gurul, punoy. Tumi. Kan, wala mo na siya partner katong dalaga siya. Sige tayo mag-hit siya ba? Nananay na yung Mama na dili party. niya iba. Di silo tanawa sa okay ba yung sira pag wirtek nimo. Nasa daw. Cushion. You lady. Yo lady driver. Pick up. Gosyon, first time gadalag multi-cab. Dahil ma'am sa hero. Overload yung sa hero. Nanay natin tayo nalit kay. Ha? Karon kay kada kasana pagkanaan to ya. Eh. Bisa kistre ng kasada. Asa? Bisa kistre ng kasada. Pumunta Ana ko ba? ana. Ala. Oh, para to. Kay hugot na kay atal makina. Yo. Lapat yung kasada sa araw. Kani mo sa clearance doon na may puti ng guys pilit. Kani imong lawas matunga ani usa ka len, no? Imong lawas mo na lugar ng multika man na basta matunga imong lawas ani usa ka len. Pagkusod ang tiyay sa dami mo na mag. Ora magnalin TikTok. Ito, pilmira mo ko ang kanto mo tika lagotan ang guntika sa tricycle ay kagag may makina. Yung guntika sa tricycle. Pumulingin yung tao sila eh. Saan pagkikisikis mo ko siya? Aron di ka malanganin, tersira kay mga pep sa guntangas. Ay, sira na segunda man na. Tersira. Awas sa itong segunda day. Limo ba? Ilit ni mo. Alin mo, okay na tangas sa balik segunda. Neutral ni mo silbi human diwa ka sa padong ni mo human nga reloyo. Ana. Balik sa silbi neutral ba yan diwa. Gitara padong ni mo dan human. Ano sa iyo? Anda pun tahu balik dia. Ya, tong ligo bot. Organisasi terus ya. Ha? Ito yung bike mo. Ada to dito pa. Ah. Dito niya sakyan ni tangas. Itong Iya to agakon. Ano man daw? Di man to pang kuan. Pang Tangas? kersada ra to. Dito pang tangas. Ano dito ba na? pang-
pang road ragit ko ba? Maor man tindakan gyapon. Layang mo. Ang ligid. Oh, baka. Yan, kaya pagbubada, di na Maria, din mo ha? Sa Hermits gahapon ate Biri na yung ato vlogger. Ata ka may sulina kay. Ano, all Hinay man. nets. Tingkay ka daw ka. Kapot di mag-hermits. Awot Hermits ha. Anniversary. Ay, sakto ka. Sorry, okay, sir, kikit that. Bisa mga Pasanina ko niya ko. Hindi. May sera sa street Ay kalimot mo sa kurbada mag-ogir ka kay. Minot bigara sa Side daw chick sa ka. police. Side chick. Naasin mo sa mga Tawag na nag-asset kay kada barangay na ang mga tragor, mga sig. Or ka na mga Sergeant at Arms pag yun yung mga ranggo. Kinsa may nagkuhan mo. Siyempre ay, pero akong ito, plano na ko magpa-sergeant ko, ako i-nominate akong kaugalingon. Sabo po na. Naunhan ko ang tigre. Iwan man sa taan niyo. Kaya pa naman tersira. Eh, wag mo kabuilo. Ribot-bot. Balik tersira. Pabaylo ka sa daan. Pabaylo ka sa daan. Pa, sa atin dyan. Ah, nag-isip. Na primera naman eh. Ang ikot ba? Na primera. Are you okay? Ora. Oo, do. Ano naman hindi ka gulpol ko yun. Siguro man ang off, daring gawan. Alalayat na. May lang pabuhian ang plat. Ang sunodor kay mapaw ra. Imo man ang makita ni mga puti ni Kellen sa dire. Mag-conflict pa ni may lang man muli ko kay mo simang siya. Mula mo biya sa puti. Good to be late. Focus na pa ni Sister Bato, yung manubila doon sa dumpling. Nabuhian Ang na. pagkalit sa skuan. Di mo siya, bertek kaitan ay oh. Nah, bertek. Di ba di ka ko-bertek no? O signal light kay naghasag hindi ka. Hazard meaning nagpaktis. Ah, posyon. Ang klase. Nagkaklase. Hindi Dangerous. emergency. Dangerous basta paduol. Hindi na nagdagal dahil sa ay problema makina gumaon. Why break? Na sila pagbantay sila. Bantay ka na sila. Tangko kasunod. Diba yung Mek? Hindi ka di bukpitan na. Piling nagbugnaw. Mo di yahay gusto na kay pa-aircon lang dyan no? Kuya Mek. Okay ra mo diha mga pasahero. Okay lang, may hindi magliti. Grabe taktik. Grabe taktik. Dili man kayo mo ano. Na. Dili kayo mo. Hindi, focus na sa manubila. Ayan lang sa kusina. Bahala kay kapusina basta naka sa imuhang kuan area Okay, ko. basa niya kung lang. Diba? Bisam to. Ato. Wala pa di agas ni Day Teresa? Kapag? Pagitan ako nang niya para yun na si driver. Usapo pa mo ko. Kinindot. Dinalay, pagsaka. Segunda. Mura taga roller coaster. Ano na? Bro, ate Biri. Ay, gusto ko nga paningin ko sila tagpo. Pero kato nakasakay nga patrol ate, padagang patrol. Okay. Mura na emergency. Pag signal ay ayaw na. Signal ay. Wow, ka-concentrate na. Ano naman na? Ikilay pa ang signal light. Ikilay pa ang signal light. Daplin naman ito, ito mapag daplin. Ikilay pa ang signal light. Ikilay pa ang signal light. Sigaon ng suga noon. Klaro kaya, ang gatan ako sa layuan eh. Wala katawa na.
pirmi kay dagar man ako. Huwag sa istorya pa. Pwede naman na yung mga gusto na doon. Oy, oy, oy. Ante, naog lang ko ante. Ha? That's the Kasi break ko siya. Ay kita kay ang clutch para muungot siya mo break siya. Ayaw kang tagi ko sa nador. Nasarga po, upot-upot. Dili siya ba? Nahibaw na mo ha, upot nag-break ha. Pag nagunit ang ginudaan niya. Papo ko sa mga drive na sa ating alay. Mao ginit driver pag niya po. Ang murag Kaya bako mo kita na yung multi-cab, do kaya na yung multi-cab. dili. Nag-drive gini siya sa na. Pero ka na Lak, yun sa may ito eh. road work ahead. Ano ilang maninggi pang guba pa? Unsi purpose. Sekunda yung. Eh, balik na sa kuda. Stop na ni. La. Kani kay. Ayo lang, ayo. Challenge. Isa-isa ka na sunod oh. Di ko makaagir ba ako magsunod agir. Ayos sa kaya. Na, patrasa na isunod. Nice no. Nay sunod daw? Oo, naa. Kamaya, pangit pa na ha. Oo, naa dong. Why? Oh, sige. Kapunya na eh. Eh. Okay. Wow, good po may. Tag ang palit. Basta malangan yung lagi kuhan. Okay, boylo. Ako pa buha eh. Nasaan pa ka, Job? CSB. Wala pa. Wala ba kay... Bawi. Dire lang. Ay, bari